Daghan ang natanggong dito sa Metro Manila niadtong Martes ug Miyerkules sa gabi tungod sa nga nisamo tungod sa pagbunok sa ulan. Si Mildred Galartes sa report. Mapangonuron ug ulanon ang panahon karong adlaw ang Metro Manila ug ubang parte sa nasod. Ang pag-asa sa ilang advisory nagkanayon nga ang hanging habagat padayong masinati sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug tungod niini, angay mangandam labi na sa nabati nga grabe nga trapiko didto sa Manila niadtong Martes ug Miyerkules sa gabi tungod sa pagbunok sa kusog nga ulan. Dinhi sa Sugbo atong paminawon ang report gikan sa Pag-asa Mactan. Mayong buntag kaning pinaka-latest weather forecast karong adlaw. Southwest monsoon or habagat nakapikto sa Bagatang Luzon, Visayas ug Mindanao. Tungod ang sistema ang Metro Cebu ug tibok probinsya. Kasinati ang mapanganoron ngadto sa madag-o man ang kalangitan, inuban na nilang panagsang pag-ulan, panugdog o kilat. Hinay ngadto sa kasarangan na hangin ang mohoros gikan sa habagatan kasadpan ngadto sa kasadpan o ang kadagatan kasarangan o sa may pagkabaloron. Agwat ng temperatura din sa Metro Cebu gikan 25 hangtod 32 degrees Celsius. Adlaw masala pala 5:48 sa hapon. Ang pagtaog sa alas 9 sa isa buntag na may sukod na 1.4 meter ug ang pagkuna sa alas 4:29 sa hapon. Philippine Standard Time alas 11:05 gikan sa Pag-asa Visayas del Oeste may kasilagan maayong buntag.